Pinaka-wild nyo. Orange kayo ba na? Wow! Ano na, piti mga inday yan eh. Huh? Ginagawa mo. Oh no! Piyo og si Tia. Pakitang kuha, pakitang Kuha kuha. mo. Lagay sa darang kuha mo gayo. Lain na sa dana talaw ni na mo mo. Amot mo naman? Ha? Ito na yung piyo dito. Ada to gol. Gol. Iya, dinda to gol. So guys, tara guys. Umuha sila, ano kasi guys, kasi kainin nila. Ayun sila. Kumakain sila ng tae. Kumakain sila ng tae. Ayun. Nagkugkog sila. May kinugkog sila. Kinugkog nila. Ayun. Kaya nanay ko na nami ko. Nako kayo. No. Aman. Ano mo Gas ito. Ano? La orange kayo. Gas isa. Iwalis-walis lang mo ko. Grabe. Duh, ini tusuk mo ni mo. Gahir ni mo ha. Ati ko ano karam mo. Ipako. Pinaka-wild nyo. Orange kayo ba na? Dako kayo. Yan, unggoy na guys. Wild unggoy. Anong sito ba na nanay? Masud eh. Di masud ate, di masud. Sural! Ako nyo. Ito yung magiging po oh. Yan oh. Sige, tapo di. May pangulo na ito mga lungag. Mga lungag ba? Kung ano lang nato. Pinibitin niya. Di, nagtake lang, yung suko. Duduro. Oh, nalata. Nani lungag. Sige. Ay na naman pilit. Wala. Nagdagala, agal. Iwag ibe. Iwag Jeremy. Ay Jeremy. Hello. Iwag. Very happy. Hello. Kidungugad agad galit. What's up? So what's up mga animal? Luto na tam nga. Nagkuha ni mga chicken. So what's up? Nagluto na meron. Dara among luto oh. Dara, ipakita galungan pa siya. Dara kahoy na mo. Haling pa. Kahoy. Buan mo. Para kakuha mi. Hey, follow my video. Follow my video. Don't forget to
Gwapo gyang tiglong ag. Jun, arisan ng sundang Jun at sa niko ng mga stronger fighter. Stronger fighter. Silis. Ato, video na dito. Yagi. Ako rin. Oh, piste. Hindi ara. Si Balong ra na. Si Dili tim ya. Ano bi? Ano lang, tukod na nasa kaboy na diri. Tumba na. Di lang tumba. Dah. Oh, ano? Nami ano ako? Umot kinaron. O dira guys, o kini nag-okay na ko diri ha. Ang kanang ka o say sa bibi. Sayaw wala ka na sige. O gikot-kot iyang paa kay gakatul iyang buni. O kini ato nang gilunod ang nipon sa Dracula na ay panutbras. O kana ihi sa irong buang. O karon pakpak ta mga bata. Pakpak o kana nalipay ng bata o kinagluto ko rin nag-cooking show ko niyo. Cooking show o kinangkasag nga gikan sa bukid pero walay dagat di na siya kasag kuha na siya wild crab o fish crab ay crab oo kana na fish crab na siya o kana atong giyaban kay o kana sige ukay hangtod sa pagkaluto o kana sa muka sa ding tuhod ay gapso pa sa ding tuhod nga ang tuhod nga murag tuhod ko ay tikling ko kana ato nang gisagol ang abog sa iro ay abog sa iro kaspas sa itoy Kung mag-video kay parigda ganun. Pitingin dayan ni guys. Mana, piti mga inday ni. Ah, lami ato na ako na eh. Kaya ba piste unday tayo. Hindi sinigang na piyo. Sinigang na ulok. Sinigang hilaw. Mm. So, oh, yeah. Sige, pag na. So guys, ito na guys. Baka nang kuha sa mga ni. Dito. Lito lapid. Dito sa guwan. Kang grab. Grab taxi. Kaya guys, nga sa Guys, karon no, mo ni mo ko. Nangwa mig piyo karon. Nya ganing ha wala kay ko nag-intro kay nag-focus mi sa mong kuha nga piyo. Man mo kuha na kasag ko. Tara mo kuha oh. Namilitos. Oh. Guys, kasag guys. Pinya. Ay, biskot kasag. Buang. Dara. Cute kayo pero lami kini na sa sabaw. Lami kayo murag og naasay ka ng sinigang shrimp, naasay crab shrimp. Siyempre tayo may butang. Chop. Nanguha pa silang butong amo pag ipakuha. Dara mo kanon na. Kanon na mo dara rice. Video dito ba? Let's go. Dara butong. Shout out. Yeah. Mga kasag. Wet sumri kanika, kakain man na kiniki. Kakain man ni kakagaga si May gaga. Iyay. Sibo to Jeremy. Lubuhan mo, rinal mo ka? Duko man. Ito tuod na. Kuha ng tuod na yun. Ang exam eh. Manamin. Ah, Oo to. Sa bari na. Pasok. Kumakan tayo. Hindi ba ka awan itlog nila. Hulya. Sakto lagi kan. May ikan ando. Inguha atid ha. Ayan gol. Wala man.
Ato dahil ido dre. Gusto gitu ido. Ido. Baby dong ah. Ano naman to? Ito bang gusto? Saan na ba mulus anak alagay? Dam gabis nga. Ay, nanapag ka din. Wala man kayuta na imong desire sa mga tail. Desire sa tail. Kaya banig ba? Ah, kok kisu asa butang gaya. Nah, basok ka na. Bukan kalau gua. Yung apil. Apil yun da. Angay. O kung daghan ba kinikuha ang uwang no? Ay, ano piyo no? Bang nagkatang daghan. Buhan yan ta. Igaway pa Balik kay. ka dalawin. Gamay pa kaya kuan. Kuan biyo. Kabo ka lami. Nga biyo. Sintang isin. Apil naman si sarap ron. Ayaw, di ko kakaon. Wala ilang. Ato to butang na. Pag nga sana pag nga. Puso na kay butong sa datong. Ayaw. Pakita ka dito. Angay. Biasa. Cactus. Na man dapat sa odlot din. Mas nang kaunta gawa yung gano. Dari, kaantag butong. Lalalala. Sa tayo yung dilimili ang buto ni Agis ilong. Kita bang, kita nang kinapusan mo. Betapang! Iwa ilong. Ay, ko men. Ay, ko. Betapang! Ah, maglus pagi ng ba. Uy, ako am nang kuan luwag mo nakuha. Ulog tanong na bisi. Lay, pinanito ko. Hindi mo nakbutang din ay, yung panin na. Oto yan, hindi rin ito anong yung... Langat ang ginagawa. Daplin bik, maunay mo lubot. Maunay mo agtang. Betapang! Di mamo. hilam. Mo gini klaro mi dyan. Tapang! Ako na niwig laro, atay kami. Ikaw na oh, asa luwag na ko diri? Atay yung Julin Bika, bebe? Luwag ba? Gilid na. Magilis. Sino? Atay. Ambi ba? Ambi ba? Ambi ba? Abaming. Ambi. Sabi kita sa taga. Bugo, ari ako rin una. Ano lagit yun? Mata. Si tunga gilabay pagtunga mo mo nag-usay mo ako ala. Rumaro sa niya magtunga ano mi maniya ma. Kisa lulugit. Butong. Ha? Kisa igit. Hindi. Ay motor under lagi. Dim. Ano wis nang Ay, lugit. Manang, kita ko lugit sa. nindot sa tim lugit eh. Hi. Ha! Hindot. Dinanim lag puti. Ya. Wa mo gulam igit.
Buko. Biste, buku-buku. Sawap. Wah. Wah. Dirme. Wah. Wah, glubot. Limang, kami ikaw ang bukod-bukod sa. Kawatan. Abangan eh. Wah. Gubaan. Ako tagaw. Wah. Babal glugit bay. Oh, dapat hugawan oh. Tapang! Naman kita! Ato na may manamig kaon, manamig vlog. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Hanggang dito na lang tayo. Bye-bye. Abangan nyo ang susunod ngayong sunod buwan. Bye-bye. I know you're someone,